Walo ba mong mga igsoon nga kaning pagdumot usahay di ta kabantay pero mauni hinungdan nga ang panalangin sa Ginoo. Ang grasya ang pabor sa Ginoo mababagan tungod kay naay pagdumot nga nagtago sulod sa atong dughan. Kinumdum ko mga igsoon ang giingon ni Jesus. Kung maulay higugmaon ninyo ang tao nga nahigugma ninyo, nganong maghuwat pa man mog panalangin? Or nganong magpaabot pa man mog panalangin? Ang gusto ipasabot sa Ginoo igsoon nga, kung ato daw kunong higugmaon, kato na pong taong nahigugma ka nato, dili ta deserving sa panalangin. So once ang atong gihigugma, kadturang nahigugma nato, pero katong nasuko nato, katong nakapasakit nato, wa nato higugma, it means nagdumot ka. Nagdumot na, no? Once ang tao nga nakapasakit nimo, na nakikitagu-taguan sa sulod ba, makita mo dili na ka managad, no? Wala na nakita sa imuha ang usual nga imuhang treatment niya anang tawhana tungod kay ipasakitan kaniya. Once ingana ang imuhang pagtrato niya usalay bot pasabot na nagdumot kaniya og naa ka na igsoon kana nga gingon og pagdumot, sigurado nga maunay hinungdan, maunay makaingon nga dili makapenetrate ang blessing ni Lord. Remember akong gi-quote ganina, ingon si Jesus, kung ang inyong higugmaon maulang ang nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa man mo panalangin? So wa day tay mapaabot panalangin kung naatay pagdumot sa atong kasing-kasing. Subo pa sabot igsoon, bisag unsaon na tog ampo hangyo sa Ginoo. Lord, mauni tagaay ko ani Ginoo. Lord, gusto ko nga akong mga anak imong giyahan. Lord, gusto ko nga mauna. Pero naa kay pagdumot sa imong dughan, sayang. Ang imong pag-ampo igsuon, madungog sa Ginoo, pero dili niya pwede i-grant ang imong request, ang imong hangyo. Ngano man, tungod sa pagdumot. Mao nang kinahanglan, mo release kitag forgiveness. Igsoon, bisan sakit kaayo, bisag wala tay sa, no? Kinahanglan ka mauta mo pasaylo. Kay diha sa pagpasaylo atong giablihan ang tambuanan sa langit, atong giposisyon ang atong kaugalingon para panalanginan sa Ginoo. Ngano man nasettle naman ang atong kasing-kasing. Once ang atong dughan na ay gitawag og unsettled issue, mao nay silbi nga babag sa panalangin sa Ginoo, mao nay silbi nga babag ng milagro sa Ginoo, dili mo lihok sa kinabuhi nimo. Ngano man nagtago magag pagdumot. Di sana nagsugod ang pagdumot tungod kay nasakitan ka ng tawhana. Gimuimuan kag istorya, gimarites ka. Wa ka nang hilabot pero gihilabtan ka. Mao na usual kasagaran igsoon nga cause sa pagdumot kay diha manas kasuko naguna. Suko kaniya, no? Nya imong gipadugay imong kasuko, ang kasuko na himong pagdumot. Nagdagan ang mga adlaw di na kamutagad niya. Gi-block nimo sa Facebook, gi-unfollow nimo. Aron di mahalata i-unfollow ra, no? Ingana ba? Pero wa ka kabantay, nagtago na day ka og pagdumot sa dugan. Ug again akong balikon ningon ang balang kasalatan igsoon, kung maulay higugmaon ninyo ang katong nahigugma ra pod ninyo, nganong magpaabot man mo panalangin? Kung ato na siyang palawman og maayo igsoon bud pasabot, kung nagtago tag pagdumot, kung pinili ra atong gigugma, apan kang katong nangasuko nato, katong nakasala nato, di nato higugmaon. Okay? Walay grasya, walay panalangin gikan sa Ginoo. Ngano man kay naay unsettled issue ang atong kasing-kasing, nay gitawag og pagdumot. Ug ako na ning gibalik-balik ang pagdumot, okay, sa atong naong makamaot, kay ngano man atong naong magmugot, no? Unya ang Ginoo ana, kung na kay pagdumot, dili sad siya mahimuot. Nya kung ang Ginoo dili mahimuot, atong ugma ana magkagubot. Grabe jud atong kinabuhi, magkamaot jud siya, no? Mao na igsoon for us nga atong let's say maposisyon ang atong kaugalingon para i-bless ni Lord. Mag-release tag forgiveness, no? Di ta mo dumot igsoon. Someone asked me ning ingon, pastor, sao man ako ni? Ako na siyang gipasaylo, pero ako wa pa ko pasayloan niya, magkita mi di ko tagdo niya. Pasag diya, way problema na. Way problema na di ka tagdon, kasuway ko gingana igsoon. Ang importante, wa ta nagdumot, nakapasaylo na ta. Bisan pag di na sila magpasaylo na to, no? Dili ta tagdon, klaro man na, basta di managad, wa ta, nagdumot na to.
Way problema na, ilahan na ng problema. Ang importante, kita settled na. Kaya once atong kasing-kasing, settle na ang issue. Walay pagdumot, walay mga kasuko sa isig katao na to. Ang panalangin sa Ginoo, hanoy na kay na, no? So kung unsay atong nangayoon sa Ginoo, Lord, mauni akong gusto, Ginoo, mauni akong pag-ampo, tubagon sa Ginoo. Nga naman, walay babag. Kaya ang pagdumot, mauntoy babag. Nga dili mo dritso, no? Ang atong pag-ampo, so dili matubag sa Ginoo. No, dili tayo bless ni Lord, dili tayo paboran sa Ginoo. Nga naman, tungod sa pagdumot. Ang pagdumot, igsoon, usa ka negatibo nga pagbati nga dili iya sa Ginoo. Ang pagdumot iya na sa demonyo, of course, no? So, igsoon, again, para ma-conquer na to, ma-overcome na to ang pagdumot, siguro na nagtanaw karon nga galisod ka pagpasaylo kay sakit jud kayo, di ka kadawat kay labi na ang nakapasakit nimo duol sa dughan nimo. Kung naglisod ka pagpasaylo, igsoon, ako ang gi-encourage karon nga paduol sa Ginoo, no? Dut-dut sa Ginoo, simpig ug maayo sa Ginoo. Every day, spend quality time ni Lord. The more we get closer to God every single day of our lives, the more ta mo simpig niya, the more nato ma-feel ang love ni Lord. And then kana nga love ni Lord, the more siya mo overflow sa tong heart. Nya di ka kabantay. Once ang gugma sa Ginoo nag-anam-anam siya og awas sa tong kasing-kasing, anam-anam na ta makapasaylo sa taong nakapasakit natog maayo. Kung mabuhat na nato, sigurado nga mawala ang pagdumot, mo patigbabaw ang gugma. Ug kung mo patigbabaw na ang gugma, bol pasabot atong giposisyon ang atong kaugalingon sa right place nga i-bless ni Lord. Amen? So wala na ibabag kung dili ang tubag sa atong pag-ampo ug hangyo muhanoy na padung nimo. Ngano man kay wala naman kay pagdumot. Again, bati kay pagdumot igsoon. Ang pagdumot mao ni hinungdan nga atong naong magmugot, no? Inigpanami na to, inig-tan-aw na to maot. Unya ang atong ugma pag yun magkagubot. Nga na ang pagdumot niya makababag pag yun na siya sa panalangin sa Ginoo. Mao na nga dili ta magtago anak kay iya na sa yawa, kundi ipatigbabaw na to ang gugma kay iya na sa Ginoo. Ug sa dihang atong ipatigbabaw ang gugma ug atong pildihon ang pagdumot igsoon, mas pilion na tong pagpasaylo kaysa magtago og pagdumot. Naata sa right place, atong giposisyon ang atong kaugalingon sa right place nga i-bless ta ni Lord igsoon. Amen. Usa lang kagamayng pagpahinumdom ning taknaas kagabhion. Mabungahong kagabhion, ampo-amping abanti og padayon ta. God bless everyone. To God be all the glory. Wala kong kabalungan, no, nga imo man kong giadto, dili gayud ko